nangita ka og pampabugnaw ning kaigang sa panahon, perfect nga suruyanan ang mga sikat nga tourist destination sa nailang the heart of summer, ang Matuginaw. Alas 6 sa buntag pa lang, bubiyahe ka na paingon sa Matuginaw, Samar, gikan sa Catbalogan City. Human sa usa ka oras ug tunga, maabot ka na sa Matuginaw, Samar. Sa dili pa musuroy, kinahanglang magparehistro sa Tourism Office nga magsugod og abli alas 8 sa buntag. Dinhi na magsugod ang nature adventure nga layo sa kasaba sa syudad. Unang masudong ang Bagotan Falls nga gipasigarbo ang katinaw sa tubig. Human sa pagsawom sa Bagotan Falls, sugdan ang trekking paingon sa Cathedral Cave. Mulanat sa usa ka oras ug tunga ang pag-trekking nga haom sa gustong magpasingot kauban ang kalikupan. Gipasigarbo usab sa Matuginaw ang Sapa Cold Spring. Human nga magpabugnaw mag-trek paingon sa Sulpan Barus Cave Spring. Din makita ang talagsaong stalagmites o stalactites sulod sa langob. Sa dili pa muli, kanunay nga pahinumdom sa mga travelers nga leave no trace.